Masidlakon ug mapahiyom mong kahapon ng Danao City. We are on live programming today. Today is June 4, 2026, Adlawng Huwebes, and welcome to the 29th episode of The Weeklight, Sidlak sa Danao, your weekly window into Danao City's latest. I am Shim Dagatan, ang inyong alagad gikan sa Public Information Office, bringing you the most important updates, stories, and latest news accomplishments from around the city, all from the past days, right here and now. From achievements to events, to reminders and features, we've got everything you need to stay informed. Tungod ang Danao City Government, kinsa top 1 most improved component city sa tibuok Pilipinas ug Seal of Good Local Governance awardee under the Durano administration, nagatuo nga ang matag pamilyang Danawanon angay nga dunay access sa tukmang impormasyon aron makabuhat og mas maayong desisyon ug mapaayo ang kalidad sa atong kinabuhi. Unang balita karong simanaha, nagmalampuson ang Grand Ease of Doing Business Fair niadtong Mayo 28 diin 1,394 ka mga kliyente gikan sa Danao City ug kasikbit nga mga munisipalidad ang naserbisyoan. Usa ka one-stop shop setup sa mga importanteng serbisyo sa nagkalain-laing national government agencies ug local government offices ang gidalit sa Grand Ease of Doing Business Fair diin daghang mga Danawanon ug katawhan ang sa mga silingang lungsod ang naka-avail sa serbisyo sa mga ahensya sama sa PRC, PhilHealth, DFA, LTO, PSA, SSS, Pag-ibig, DTI ug uban pa nga nakatabang sa pagpakunhod sa gasto, oras ug kahasol sa pag-adto niining mga nagkalain-laing opisina. Nahimong posible ang maong kalihukan sa pagtinagbangay sa Danao City Government ug Anti-Red Tape Authority o ARTA uban sa kooperasyon sa mga nagkadaiyang national government agencies. Present mismo sa maong aktibidad si ARTA Director General Secretary Ernesto Perez ug uban pang mga opisyal sa nasugnong kagamahanan. Naasab si Vice Mayor Ivy Durano uban sa tibuok LGU Danao team. Matud pa sa mensahe ni Mayor Nito Durano, pinaagi ni Vice Mayor Ivy Durano ang maong one-stop shop setup usa ka ehemplo nga kung magtinabangay ang national ug local government, mas daghang serbisyo ang mahatod ngadto sa katawhan. Kini nga aktibidad kabahin sa nasudnong kampanya sa EODB month ug aligned usab sa connectivity agenda sa dakbayan nga nagtumong sa pagpasayon sa government transactions, pagpakunhod sa red tape, pagpalig-on sa transparency ug accountability, ug pagdala sa serbisyo sa gobyerno nga mas accessible ug citizen-centered here and now. Laing mahinungdanong kalampusan sa atong dakbayan, giila kita sa Department of Tourism Region 7 isip top performing commercial anchor sa 5th District of Cebu. Usa ka pag-ila sa padayon nga pagtubo sa pagsidlak sa sektor sa turismo ug ekonomiya sa syudad. Atol sa Department of Tourism Region 7 Dissemination Forum nga gipahigayon niadtong Mayo 28, 2026, gipakita sa datos nga ang Danao City maoy nanguna isip top performing commercial anchor sa 5th District of Cebu. Sumala sa report gikan sa tuig 2023 hangtod 2025, nakatala ang dakbayan og tourism growth rate nga naglangkob gikan sa 14 ngadto sa 59% nga nagpalig-on sa posisyon sa Danao isip usa sa labing paspas nga nagtubo nga tourism ug economic hubs sa Northern Cebu. Sulod usab sa tulo ka sagunsong tuig, giila ang Danao City isip usa ka emerging destination nga wala lamang nagpasabot og mas daghang turista nga mibisita sa syudad, apan nagbukas usab og daghang oportunidad sa trabaho, negosyo ug pamuhunan para sa mga Danawanon. Kasamtanang nagpadayon ang lokal nga pamunuan ubos sa lideratong Durano sa pagpalambo sa atong turismo, pinaagi sa pagpreserbar sa mga open spaces ug natural nga attraction, pagpalig-on sa eco sports, adventure tourism ug destination branding, ug pagsuporta sa mga programa nga nagpakita sa kultura, kasaysayan, panginabuhian sa komunidad ug responsableng turismo here and now. Padayon ang pagsidlak sa Danao City Government sa natad sa maayong panggobyerno ug pagdumala sa pondo sa katawhan human nakadawat na sabta sa FALGA Excellence Award.
Gidawat sa Danao City Government, pinaagi ni City Accountant Jovenal Dagatan ang prestihiyosong FALGA Excellence Award atol sa 21st Annual National Conference of the Philippine Association of Local Government Accountants o FALGA. Nga gipahigayon ni adtong Mayo 19, 2026. Kinina ang ikaupat nga sagunsong tuig nga nakadawat sa ang dakbayan sa maong pasidungog nga nag-ila sa padayon nga kalampusan sa Danao City sa transparency, accountability ug excellence sa public financial management. Ang maong kalampusan bunga sab sa pagtinabangay sa tanang departamento ug sa dedikasyon sa mga kawani sa pagdumala sa pondo sa katawhan nga adunay integridad ug responsibilidad. Labaw sa tanan, kini nga award nagpakita sa padayon nga paningkamot sa Danao City Government ubos sa liderato nila Mayor Nito Dorano ug Vice Mayor Ivy Dorano sa pagpalig-on sa atong connectivity agenda, connecting good governance, financial excellence, and quality public service sa matag pamilyang Danawanon here and now. Sa kalibutan nga puno sa mga hagit ug kausaban, nagpabilin nga hayag ang paglaom nga ang kabatan-unang Danawanon magpadayon sa pagbarog isip mga leader nga adunay lig-on nga pagtuo, kasing-kasing sa pagpangalagad ug gugma alang sa komunidad. Ug kini misidlak gayod atol sa malampuson nga 15th Parish Youth Day ni adtong Hunyo 2. Ani ang highlight sa maong kalihukan. Ubos sa temang Pagbansay 2026, Rejoice in Hope, Endure in Affliction, Persevere in Prayer. Gipahigayon sa Santo Tomas de Villanueva Parish Youth Coordinating Council. Inubanan sa suporta sa lokal nga pamunuan ang ika-15 nga Parish Youth Day sa Danao City Civic Center. Diin kapin sa 964 ka pilgrims gikan sa nagkadaiyang mga chapel ug komunidad sa Dakbayan ang nagkahiusa sa pagtuo ug pagpangalagad. Gikan sa opening mass hangtod sa mga formation activities ug closing program, makita ang lig-on nga panaghiusa, aktibong pagpangalagad ug lawom nga relasyon sa mga kabatan-unang Danawanon sa atong Ginoo. Nga maugayod ang tumong niining tinuig nga kalihukan. Para sa lokal nga pamunuan, ang paghulma sa kabatan-unan pinaagi sa paggiya nila sa pagtuo, maayong pamatasan ug aktibong pagpangalagad mao'y usa sa mga paagi aron mahimo silang responsable ug inspirasyonal nga mga leader sa umaabot nga ug magpadayon nila ang lig-on ug kahayag nga kaugmaon sa Danao here and now. Dugang ordinansa ug mga resolusyon nasab ang gituki ug napasara sa atong 18th Sangguniang Panglungsod atol sa ilang 42nd regular session. Unsa ni nga mga legislative measures ani ang detalye? Usa sa mga mahinungdanong laka nga gipasar mao ang ordinansa nga nag-institutionalize sa Baile sa Danao City. Usa ka programa nga nagpalambo sa kultura, wellness ug panaghiusa sa komunidad pinaagi sa tradisyonal nga sayaw. Gipaaprubahan usab ang 100,000 pesos nga financial assistance alang sa barangay Kabungahan para sa procurement ug installation sa digital scoreboard sa Timubo Covered Court. Alang sa mas lig-on nga disaster preparedness, gitugutan usab ang pagpalit sa usa ka rapid response rescue vehicle alang sa CDRRMO nga nagkatidad og kapin 12.6 million pesos. Lakip sab sa mga giaprubahan ang pakigtambayayong sa Department of Labor and Employment alang sa Government Internship Program 2026 ug ang pagpatuman sa cost reduction measures sa mga opisina sa Dakbayan isip tubag sa State of National Energy Emergency. Giaprubahan usab ang pagdawat sa donasyon nga yuta sa Barangay Kisol nga gamiton alang sa usa ka water project sa syudad. Samtang gipasidunggan sa konseho ni Ms. Rizel Jugan pinaagi sa resolution of congratulations and commendation human makasulod sa top 6 sa March 2026 licensure examination for professional teachers nga adunay impresibong 94% rating. Sunod simana, magpadayon ang konseho sa paglatid og mga pulisiya ug programa sa Dakbayan aron kanunay nga updated sa atong legislative works. Like and follow Office of the Secretary to the Sangguniang Panglungsod, Danao City on Facebook.
Padayon ang paghatag og paglaom ug oportunidad sa mga pamilyang Danawanon pinaagi sa tindahan sa kaugmaon program diin opisyal nang na-turnover ang ikatulong tindahan. Usa na sab ka Danawanon ang hatagan og bag-ong higayon sa panginabuhian human sa malampusong turnover sa ikatulong tindahan sa kaugmaon ngadto kang Nanay Den Mabaton nga taga Barangay Masaba. Gipangunahan ni Vice Mayor Ivy Durano, kauban ang mga konsehal o barangay opisyal ang turnover sa maong tindahan nga nagtinguha sa paghatag og dugang oportunidad sa mga pamilyang nanginahanglan og lig-on nga panginabuhian. Dili lamang kini simpleng tindahan, kundi usa ka puhunan alang sa mas lig-on nga kaugmaon sa iyang pamilya ug usa ka hagit nga mapalambo ang kaugalingong panginabuhian pinaagi sa kakugi ug determinasyon. Samtang nagpadayon ang programa, mas daghang Danawanon ang gilauman nga makabenepisyo niini ug mahatagan og kahigayunan nga pagkabarog sa kaugalingon ug makatukod og mas maayong kaugmaon here and now. Pampublikong klase, magsugod na sunod semana ug isip pagpangandam alang sa balik eskwela, opisyal nang gisugdan ang Brigada Eskwela 2026 dinhi sa Danao City. Formal nga gilunsad sa Schools Division of Danao City ubos sa pagpangulo ni Schools Division Superintendent Roseliar Hilig ang Brigada Eskwela 2026 pinaagi sa kick-off program nga gipahigayon sa Ginakot Integrated School ni adtong Hunyo 1. Giduyugan kini sa mga city ug barangay officials, mga magtutudlo, ginikanan, estudyante ug nagkalain-laing mga stakeholders nga nagpakita sa espiritu sa volunteerismo og panaghiusa aron maandam ang mga eskwelahan alang sa umaabot nga pagbukas sa klase. Lakip sa mga gihimo ang paglimpyo, pag-ayos sa pasilidad ug uban pang preparasyon aron masiguro nga luwas, limpyo ug learner-friendly ang mga tunghaan alang sa mga kabatanunan. Nagpabilin nga mensahe sa Brigada Eskwela nga ang edukasyon usa ka shared responsibility. Diin ang tibuok komunidad adunay papel sa pagtukod og mas maayong kaugmaon alang sa atong mga tinun-an here and now. Upat ka mga Danawanon nga misidlak isip top-notchers sa March 2026 Licensure Examination for Teachers ang formal nga gipasidunggan sa Dakbayan. Kinsa ni sila? Ani ang report. Usa ka espesyal nga pagpasidungog alang sa upat ka mga Danawanon nga nakasulod sa top 10 sa March 2026 Licensure Examination for Teachers ang gipasidunggan sa Danao City Government pinaagi sa 18th sangguniang panglungsod. Lakip sa mga gipasidunggan sila Christine Marie Vinluan sa Barangay Maslog nga top 3, Ninyana Nethriando sa Barangay Luok nga top 5, Rizel Hugan sa Barangay Sabang nga top 6, ug Sweeney Maritito sa Barangay Cogon Cruz nga top 8. Gila usab sa Dakbayan ang dako nga kontribusyon sa Cebu Technological University Danao Campus, mga ginikanan, mentors ug educators nga mitabang sa paghulma sa ilang kalampusan. Atol sa maong programa, formal nga gitunol sa 18th sangguniang panglungsod ang kopya sa resolusyon nga nagdaig sa atong mga top-notchers ug nagkonsiderar sa ilang nakab-ot isip inspirasyon sa kabatanunan. Pruweba sa kalidad sa edukasyon sa Dakbayan ug pamatuod nga ang Danao City nagpabiling home of achievers and gateway of opportunities here and now. Sa makausap pa, congratulations ug padayon sa pagsidlak mga Danawanon top-notchers and let passers. June is Danao City's Charter Month ug andam na ang lokal nga pamunuan sa pagsaulog sa 65th Charter Anniversary niini karong buwana. Apan isip tubag sa kasamtangang mga hagit sa ekonomiya ug aron masiguro ang responsableng paggamit sa pondo sa katawhan, ipahigayon ang selebrasyon karong tuiga ubos sa austerity measures diin awarding ceremony lang una ug mga kalihokang pangkalikupan ang ipahigayon. Ani ang dugang report. Sulod sa 65 ka tuig, nasaksihan sa Dakbayan sa Danao ang daghang kausaban, kalampusan ug mga hagit nga gisagubang pinaagi sa panaghiusa o pagtinabangay sa matag henerasyon sa mga Danawanon. Gikan sa usa ka gamayng lungsod ngadto sa usa ka progresibo ug lig-ong Dakbayan, ang kasaysayan sa Danao usa ka sugilanon sa kakugi, paglahutay ug gugma sa pinalanggang Dakbayan.
ug karong tuiga isip pagsaulog sa atong 65th Charter Anniversary, magpabiling highlight ang Garbo sa Danao awarding ceremony nga ipaygayon mismo sa Charter Day karong Hunyo 7, 2026, alauna sa hapon sa Danao City Civic Center. Aduna sab ipahigayon nga river cleanup ug tree planting measures sulod sa buwan sa Hunyo. Tuod man nga nailhan ang Charter Anniversary pinaagi sa dagkong mga kalihukan ug selebrasyon, karong tuiga gipili sa dakbayan nga magpatuman og cost reduction measures isip responsableng tubag sa kasamtangang krisis nga giatubang sa nasod ug aron masiguro nga magamit ang pondo sa mga prioridad nga serbisyo alang sa katawhan. Bisan pa man mas simple nga selebrasyon karong tuiga, nagpabiling nga lig-on ang diwa sa pagpasalamat ug paghinumdom sa 65 ka tuig nga kasaysayan, kalampusan ug panaghiusa sa pamilyang Danawanon. Nga padayon nga naghatod sa dakbayan ngadto sa mas masidlakon nga kaugmaon, here and now. Alang sa ato ang online bulletin board, please take note of the following announcements o reminders. Garbo sa Danao 2026 awardees, eyes and ears here. Kung ikaw sa atong bar and board passers, Latin honors o with highest honors awardees, para imuhan ni nga anunsyo. Isip kabahin sa pagsaulog sa ating 65th Charter Anniversary, giawhag kamo sa pagtambong sa Garbo sa Danao 2026 awarding ceremony karong Hunyo 7, 2026 adlaw Domingo sa Danao City Civic Center. Magsugod ang programa alauna sa hapon apan gihangyo ang tanang awardees nga moabot sa venue alas 12:15 pa lang sa udto alang sa registration of pre-event arrangements. Palihog pagdala og usa ka valid ID alang sa verification ug magsulob og smart casual attire. Maghimo ninyong i-scan ang QR code sa inyong screen aron madiretso kamo sa official Facebook post nato diin makita ang kompletong listahan sa mga awardees karong tuiga ug uban pang detalye sa maong kalihukan. Ang inyong kakugi, determinasyon ug kalampusan dili lamang personal nga kadaugan, kini garbo usab sa tibok dakbayan. Maong kita-kita ta ninyo karong June 7 ha? Danawanan for parents, ani ay libre nga anti-rabies vaccination para sa inyong fur babies. Karong umaabot nga Hunyo 8 hangtod 12, bring your cats and dogs sa State Veterinary Services Office, Danao City, Abattoir Compound across Kate Park aron mahatagan sila og proteksyon batok sa rabies. This activity is exclusive to bona fide residents of Danao City and aims to promote responsible pet ownership and strengthen our efforts in preventing rabies within our community. Para sa dugang detalye, bisitaha ug i-follow ang City Veterinary Services Office Facebook page. Together, let's keep our city safe, healthy, and rabies-free, here and now. Nagsugod na ang pagpanawat og application for Ayuda Educational Allowance. Gipaninguhaan gayod sa lokal nga pamunuan nga matabangan ang mga Danawanon sa ilang pagtungha sa kolehiyo, mao nga gawa sa City Scholarship Program ang nasab kita Educational Allowance. Og nagsugod na ang application niini atong Lunes, June 1, 2026. Para kini sa mga indigent o nagkalisod nga Danawanon nga kasamtangang nagtungha sa kolehiyo ug wala maka-avail og bisan unsa nga scholarship grants. First come first serve basis ni mga Danawanon. Mao ayaw paglangay sa pagproseso o pag-submit sa inyong requirements sa Ayuda Danao City. Para sa dugang kasayuran, visit the official Facebook page sa Ayuda Danao City.
Skip the line, book online. Planning to apply for a new business permit, renew your business registration, or transact with a business one-stop shop? You can schedule your appointment online through the city government's eBoss appointment system, conveniently accessible through our official website. This initiative is part of the Now City's connectivity agenda and commitment to efficient, accessible, and citizen-centered services. Fast transaction, more convenient scheduling, and better service experiences, here and now. Habagat season na, mangandam ta pamilyang Danawanon. Umpisa nang gideklara sa DOST Pag-asa ang pagsugod sa habagat or southwest monsoon sa atong nasod. Kini nga seasonal wind pattern mahimong magdalas og panagsa ngadto sa kusog nga pag-ulan, thunderstorms ug posibleng pagbaha sa pipila ka mga dapit. Upan hinumdumi, ang habagat dili pasabot nga mag-uwan matag adlaw. Adunay mga higayon nga walay pag-uwan sulod sa pipila ka adlaw o semana nga gitawag og monsoon break. Samtang nagkaduol nga pagsulod sa klase ug padayon ang atong adlaw-adlaw nga kalihukan, importante nga magpabiling alerto, andam o kanunay magsunod sa opisyal nga weather advisories o lokal nga pahimangno. Basahang ang mga info cards nga ana inyong screen aron mas masabtan ang habagat o unsaon pag-andam niini ang panahona here and now. Mga existing Danao City Scholars, renewal time na sab. Nagsugod ang pagpanawat sa scholarship renewal requirements alang sa academic year 2026-2027. Busa sa atong kasamtangang City Scholars, ayaw kalimot sa pag-renew aron mapadayon ang inyong scholarship benefits. Padayon ang ngamodawt ang Danao City Education and Development Office sa scholarship renewal requirements hangtod Hunyo 30, 2026. Matag Lunes hangtod Biyernes alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon. Lakip sa mga kinahanglan isumiti ang first semester grades, second semester grades, photocopy of voter certification, barangay certification for community service rendered, uban ang litrato isip pamatuod sa serbisyo. Alang sa dugang detalye o giya, mahimong muduol sa Danao City Educational and Development Office nga nahimutang sulod sa Ayuda Office, ground floor sa Danao City Legislative Building o pangita si Mr. Rain G. Lawas. Listen and be heard, Danawanons. Ang sangguniang panglungsod sa Danao City nagdapit sa tanang government employees, civil society, organizations, sexual representatives o sa katibuk ang publiko sa usa ka public hearing bahin sa usa ka pahingdanong ordinansa nga nagtumong sa pagpalig-on sa og integridad sa profesionalismo sa serbisyo sa publiko. Mahitabo ang public hearing sa Draft Ordinance Number 067-2025 nga naglatid sa Ethics and Integrity Code for Public Servants of the City Government of Danao karong Hunyo 9, 2026, adlaw Martes, alauna sa hapon sa Danao City Civic Center. Ang maong ordinansa nagtinguha sa paglambo sa professionalism, pagdasig sa anti-corruption values, o pagligon sa merit-based public service alang sa tanang empleyado sa lokal nga pamunuan. Ang public hearing ablil alang sa tanang gustong mapadayag sa ilang opinyon, rekomendasyon o suporta bahin sa maong panuki-duki. Magkita kay tataninyo sa adlaw ining adlaw o dungan natong i-practice ang participatory governance here and now.
Danawanon ka, bayani ka. Pamilyang Danawanon, you don't have to be a doctor to save lives. Sometimes, all it takes a few minutes and willing heart to donate blood. Maong apil sa atong mobile blood donation drive sa Barangay Tuburan Sur, ugma adlong Biyernes, June 5, 2026. Aron masiguro ang kaluwasan sa donor o makadawat sa dugo, ang mga musunod mahimong kwalipikado sa pagdonar. Edad 18 to 60 anyos, ang 16 to 17 anyos mahimong modonar kung adunay parental consent o 60 anyos kung regular donor. Timbang nga labaw sa 50 kilos, maayong panglawas o walay gibati nga sakit sa adlaw sa donasyon, normal nga blood pressure, puso o temperatura. Nakakaon og igo nga pagkaon og nakatulog nga eksakto at least 8 hours sa wala pa ang donasyon. Wala nag-inom og alcohol sulod sa 24 oras sa wala pang donasyon. Wala nagpaibot, nagpa-tattoo o nagpa-piercing sulod sa milabay nga 12 ka bulan depende sa assessment sa blood center. Walay seryosong sakit o impeksyon nga mahimong makaapekto sa kaluwasan sa dugo. Kinsa ang dili pa mahimong modonar karon? Buntis o bago pa nanganak, adunay hilanat, ubo, sipon o uban pang impeksyon. Bago pa nagpaopera o nagpabunot og ngipon. Nag-inom og pipila ka tambal nga nahimong ang makaapekto sa pagdonar ug adunay ubos nga hemoglobin or anemia based sa screening. Kung ikaw himsog o kwalipikado apil sa mobile blood donation drive, ang imong usa ka bag sa dugo mahimong makaluwas og hangtod tulo sa kinabuhi. Ihatag ang dugo, ihatag ang paglaom. Share this announcement and inspire others to give the gift of life here and now. Daghang salamat, Leo. Ug mo katong mga announcements nato for this week. Mga tanawanon. For this week's feature, tanaw na to kini. Padayon nga naghatag og paglaom og ligon nga puloy-anan ang pabahay program sa Dakbayan sa Danau, diin nakaabot na kita sa ika-111 nga benepisyaryo. Usa ka 71 anyos nga inahan ang pinakabagong nakadawat sa maong programa nga nagpadayon sa pagtabang sa mga Danawanon nga nanginahanglan og luwas ug disente nga kapuy-an. Ang ika-111 nga benepisyaryo sa pabahay program mao si Nanay Florida Saga. Usa ka inahan nga sa tibuok niyang kinabuhi giprioridad ang kaayuhan sa iyang pamilya kaysa sa kaugalingong kahimtang. Tungod sa kalisod sa kinabuhi ug sa pag-una sa panginahanglan sa iyang mga anak, wala na niya matagai og igong pagtagad ang ilang puloy-anan nga sa paglabay sa panahon nahimong huyang o peligroso ilabi na sa panahon sa kusog nga ulan ug hangin. Pinaagi sa pabahay program sa lokal nga pamunuan, napulihan na ang ilang kabalaka o paglaom pinaagi sa usa ka bag-o, luwas ug mas ligon nga balay. Dili lamang kini usa sa bag-ong puloy-anan alang kang Nanay Florida, kundi usa-usab ka simbolo sa pag-atiman ug pagpakabana sa komunidad ngadto sa mga pamilyang labing nanginahanglan. Sa matag balay nga matukod, usa sab ka pamilya ang matabangan ug usa ka paglaom ang mapaligon. Congratulations sa atong ika-111 nga pabahay program beneficiary Nanay Florida Saga.
Looking for a perfect take-home from Danao? Para sa atong mga bisita o turista nga aduna pay hang-ups from gala of around the city, this is your sign to bring a piece of Danao City's culture to your hometowns. You may drop by sa Danao City Souvenir Shop, Boardwalk, or Tausan Mangrove Forest Eco Park, Barangay Ginsay. Kay kanunay available dinhi ang atong beautifully crafted souvenirs o uban pang proudly made local products. Perfect kini as pasalubong, gifts, or personal treasures that carry a piece of the now, here and now. Alright, ug mao gata itong mga features for this week. Ug sa laing bahin, it's shoutout time! Woo! Okay, natog nabi mga ning comment diri sa ato ang live karon. O ningon diri si Jing Baniladkal, for the go, Leo Trumata. si Leo ato ang nag-announcement ganina og ang ato pong nag feature ganina si MB, no? Atong mga makugihon kay nga mga sana OGTs diri sa atong opisina. Anyway, maayong hapon day sa makausap sa tanan, especially sa atong mga kaubanan diri sa Danao City Government. Of course, shout out sa ato ang pinananggang Mayor Nito Durano, Vice Mayor Ivy Durano, atong mga konsehalis og atong mga department heads og tanang mga kawani diri sa Danao City. So, hi niyo tanan. Thank God it's a Thursday sa mga dili emergency or mga frontliners, no? Kay nagkuan gyapon ta, nagpabilin ta sa ato ang 4-day work week. So congratulations sa mga mag 3 days nga kanang pahuway karon si manahon na bitaw. Anyway, napa ba? Shout out sa ayun si Lexil Ferrater. Shout out sa ngipon ni Britney Lynn. Unsa man ang ngipon ni Britney Lynn? No, unsa ni tabo sa ngipon ni Britney, but congratulations Britney o kung unsa man nahitabo sa imong ngipon. Bitaw. Anyway, happy birthday sa tanang mga nag-birthday di ay no karong buwan na. So bago pag nagsugod ang June, so sa tanang mga magsaulog sa ilang mga birthday, happy birthday. Ug sa uban pa mga nagsaulog o mga special occasions karong adlaw o karong simanahon na, happy anniversary, happy monthsary, unsa pa ng mga celebration. Of course, sa ato diri Danao City kay nag-celebrate sa ato ang charter anniversary, di ba? Pak. Oo. So happy 65th charter anniversary sa ato ang syudad sa Danao. Unsa pa man, ingon si Leo Trumata, shout out diha Evie Shen. Kisa man ni si Evie Shen. Oo. Si Yvonne. Oo, hi Yvonne, shout out. Sa tanang mga viewers, shout out niyo tanan. Daghang salamat sa inyong pagtanaw niyo atong live. Ipang-send sa inyong mga GC, no? Especially sa mga taga Danao para sila pod mahimong updated sa mga panghitabo sa atong syudad. Kini atong programa nga every week kani ato ang Weeklight Sidlak sa Danao. Unsa pa man mo na to, okay? Okay, na atong very avid nga viewer and listener sa atong The Weeklight, si Ma'am Lynette Villavenda Mangko. Ingon siya, Blue Hearts daw para sa tanang mga viewers sa atong The Weeklight karon kahapon. Okay, napa ba yung mga pa-shoutout diha? Kasi mga mag-birthday gani diri sa namoy kailang nga mag-birthday ron. Advance happy birthday, Miss Hannah Lawas Banzon. Advance happy birthday. Ayun, parang may paletsyon na mangyayari, di ba? Okay, bitaw. Sige, so I think that's a wrap for this week on the Weeklight Sidlak sa Danao, your weekly window into Danao City's latest. Sa kaalam, aduna tay gahom o sa tinuod nga serbisyo, aduna tay paglaom. If you found something that sparked your interest, i-share kining atong balita. Like and follow Danao City Government on Meta and visit danaocity.gov.ph as Danao City Government's official website. Sa ngalan ni Mayor Nito Durano, Vice Mayor Ivy Durano, city officials ug tibuok puwersa sa Danao City Government, kini si Shim Dagatan gikan sa City Information Office, reminding you, stay informed, stay involved, stay connected and empowered. Mahayong hapon og Sidlak Danao.